Yes, good morning. Welcome to my channel. May buntag, sir. Saan itong pamati ron? Ang kilid, bikil ba, si Tristan. Ah, Bikil, hindi, nagsumani, hindi kayo ka. Ah. Ano, bikil. sa kinaliog, ilingi. Oo. Yung ang dugo. Kuningi. Yan, connection ka dito. Sabay mo, ugat man. Di ka na rin hanto, yun napadong po na STL. Pangana na siya. Tinalang, ano na, Murag madamay gamay. oo. Ah, Sakit, sumana. sa pagyan. Sa Lain ang bate. lain ng paminaw. Sa kalawasan. Pero magdi ba to? Hindi ko katulungan ba? Ha? Sige, mauna sa kanina. Wala ka mahago. Wala mo. Di ka nang, kuwan ba ka nang mahago niya. Kana isa po na siya nga kanang mahago ta. Kaya para makatulog, kanang murag kakapuyon ba, anak bitaw? Pero paminaw na yung murag dugay makatulog. Oo. Dili dukaon. Hindi ba mo? Dili yun, gaya yun Condition kayo? Pag ikaw nga, tulog ka kanila ko. Sige. So, asa ka yung balay ng sir? Christian, no? Player. Basig na kay i-shout out sa mga silingag kaparintihan. Shout out sa mga kaparintihan da, Pulvira family, o Diva family. Pulvira. Pulvira. Pulvira family o Diva. Diva family diya sa Christian. Village. Sa mga layo nga lugar. Dito sa Camotes Island, Cebu, mga Diva family diya o Pulvira, Garceso. Yan. Iwan na da, mga linaw. Gusta mo diya. Nakadiri ka raw, nagpamasad. Kay Okay. Eric Hilot. Hilot. Kaya kinato ang kuhan, worldwide man sa asang nga kuhan. Abot yun. Abot yun no? So, Igagaw na ko diya. masilingan. Mga silingan diya sa Christian. Itong pinakadool. Itong Pinakadool to. Katong lay gamay. Ano na, no? Anong gina? No, sige lang. So, ayan. Shout out sa taga Christian Village mo na. Christian Village na diya. Christian Village, Aplaya, Digo City. Shout out sa inyong may buntag sa inyong God bless sa inyong pamilya. Kung nakakita mo aning ato ang video karang nga gihimo, kumusta na mo diya, no? Shout out sa inyo nya. Nasi sir diri atong tabangan na iyang lain yang pamina sa kalawasan na sakit po ilingi-ilingi iyang liog. Napoy sakit gamay sa likod o kana iyang dapi-dapi, dapi-dapi, paniyuran, batang diha dapita ra jud no nya. Happy Sunday sa inyo nya. October 2. Ayan, October 2 karon. Ilan na lang ka bulan, Pasko na. Merry Christmas advance sa inyo no? Anto Christmas di sige ka putaguan, di wala may holiday ning lawas na to. Mo gani, gusto mo kayo yung ilot. No, so no. So shout out sa inyo Of course ako ang mga followers, sa mga nagatan-aw sa ako kanunay, nag-subscribe, nag-follow, nagatan-aw gyud permanente sa ko ang channel. God bless sa inyo, shout out sa inyo tanan, sa inyong mga kapamilya diha, no? Always pray lang ta permanente. Of course, ako ang viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. India, Indonesia, United States. Thank you so much. Of course, Saudi Arabia, Riyadh. Ayan, ako mga kaubanan diha. Kumusta na mo guys? Mga amigo na ko diha sa Alicia Park, sa Sumisi, o sa Bata. Kumusta naman na yan? So maghilot ako guys, adlawng Domingo. Kawa ko kasoroy sa inyo mo sa maghilot ako kasar karon. Ano yung taon na kagahapon, pero nibalik pa gyud no kay gahapon loaded get ato Sabado. So ako agad na isuke no. Mutanaw na po niya siya sa iyaha sa TV. Sa TV yun. Sa YouTube. Ayan, sige. So shout out sa taga Christian Village, Aplaya, Digo City. Hello sa inyo Ubo. May makuha ba yung sir? Tagalo din ni sir. Yung magahi man. Wait ra. Break lang. Break lang. Gahim ka na. Dili na ito maabot rin. Dapi-dapi biyan mo problema.
Ay, ulaw-ulaw. Dita ya kasi ito. Ah, Luwag man. tang- Ato lang. Tanggalan na lang. Di, tanggalan lang yun kay para kuan. Bundar na mo na sunod. Bundar na.